mga kabebe! So welcome to another vlog, and for today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng beach wave hair. Pero magsasalita ako in our dialect kasi nahihirapan ako magtagalog. So, ang upod ko subong is si Alea Shane Almanzor. Ibutang ko lang iyang Instagram, charot, and Facebook, TikTok, and email, charva, YouTube, charot. So, kinanlan lang natin buhok. And then, ari ang hair straightener. So, since wala kami di curler, na pang curly siya, tuluan ko kamo kung paano niya siya magamit ng hair straightener para magkulong ang inyong hair. So, first, syempre, painiton nyo danay, on. Alright. Kita nyo. On siya. Tapos, may isa kami ka-friend dari subong. May friend kami nga manok, magagahod sa gwa, bain nyo lang da. Kaya natakaan ako magagalig akin. Okay, so first, mauna kita sa dalom. Makuha ta half na siya. So sa inyo da nga naka-quarantine, wala ka mahimuan, pwede ka manika mamani, and then after nyo kulong-kulong mag-tiktok ka mo. Ouch! Sakit. Una, Ouch! init mo. Napasaka na siya danay. Paano niyo siya malakanta? 1, 2, 3, 4, 5. And then, kita na? Wala. Tapos, dalom naman dayon. 1, 2, 3, 4, 5. After that, pababaw. Ano na siya? 5 man Japon. And then, last, pagwa naman. So, amo nang iya kinagwaan palapit na nan. See that? See that? See that, girl? Girl. Wala na siya kahapos ng pagwapa. And then, tapuson ko lang na siya hasta dari sa likod. Wala na 1, 2, 3, 4, 5. Tapos 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ooh, hot. Like 1, 2, 3, 4, 5. Anyway, kung sa dalaw, hindi man na siya kinalan yung super amog, hindi siya ka-curl. Kaya siya sa sulod, hindi siya may pitaon. Bali, kuha ka mo, divide ka mo, tatlo gid siya ka. Kung double ang hair, syempre tatlo gid. Like sa iya, nga do, taman gid ka damol sa hair, kay nasa good gid maayos ang hot oil. Tatlo na siya ka divide. And then kuha naman ka mo liwat. Same lang na siya Japon ang pattern. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos 1, 2, 3, 4, 5. Then 1, 2, 3, 4, 5. Basta kablo kang mag-iisip, kabalo na kami. 1, 2, 3, 4, 5. Kag-last sa dalong 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Diba? Mula na siya simple lang kaya subong hindi niyo pa na siya ma-appreciate. Pero dugay-dugay matapos ko ma-appreciate niyo na siya. Tapos 1, 2, 3, 4, 5 naman liwat. Tapos pasakaon na naman na 1, 2, 3, 4, 5. And then nubo naman sa liwat. Pero i-amo nyo ginamayo ipa like this bla. Para mag-curl din siya mayo. Tapos magpasaka ka mo, ipaamo nyo ginaanan. Kakita mo, liwat-liwatan na. Butungon nyo siya padalon.
dalong kamukay ang muna siya. Pwede nyo lang nimo pang everyday look or pang JS prom. Simple lang. Anyway, pwede nyo ni mahimo nga 5 minutes lang. Ako nung laban pa storya. Wala man po sa storya. Blahaw, tido ko kadugay. Pero, kung tutukan nyo, gini mayo, dasig lang siya. Ari, ang mga may bangs, ibilin nyo na sa danay. Kay, hindi pa nakaroon kung ano na niya nga. Wait. Ari na to sa babaw. So, ang mga sa Japan, palapit. Lapit na. Pero magkita nila. Ari, ang tutorial ko, free lang niya siya, ha? Do expert. Pero sa dalong, kung do medyo laba-laba siya, pwede nyo siya ipasulod. And, see? Mula na siya. And then, tapuson ko, danay, dasikon ko lang, dugay-dugay. Makita nyo na ang final result. Bato eh.